Okay, inani jud ni buhay vlogger. Siguro kay bago pa man ko nagsugod nya og naitaw sa luyo nga magkiat-kiat ninyo dunggaba na. Yes! Hello! What's up mga igala? Another video na sa ating way klaro. Pero matang kung kalingaw ninyo syempre atod kaninyo sa nag-iisa. Sigang mata. Okay. Pero kung napuling mga igala. So atod gabo nga ninyo sa nag-iisa ang DJ nga may pagkatisoy B-boy bugoy ang mupapasig mo tang sa kasakit. Sa tag sa ninyo ka mga dugan. Focus down. So kung mga igala no kay thank you so much guys sa napadayon o kanang subscribe sa to ang mga videos, sa napadayon o kanang views sa to mga videos. Bisag inani ang naong sinapusugat sa inyo ay i-dan yung play sa video. So grabe dyan no, natuga ta kagabi mga igala, murag almost alas 11 na sa gabi, kay dagan kita gi-edit nga video, dagan kita gipa-edit no. Natay taga UC Main, natay taga ECLC student sa akong video labs. Nagpa-edit na sad sila og ilang videos para na sad sa ilang projects no. So anyway, so before na to sugdan ang ato ang video karon, before na to sugdan ang entertainment sa aning video, don't forget to subscribe mga igala no. Pinaka-importante subscribe jud mo sa atong channel. Click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong video sa mga ani. Kung may klaro pero matagyapon og kalingaw ninyo. So karon just got home mga igala no. Gikan pagko sa kong klase kaganiya sa 4:30 to 5:30. So bisag Sabado karon, klase gyapon ko. Grabe jud ning pagpaningkamot ato mga igala no, pero kamas lang jud ta, mahuman ra jud ta. So karon si Boy Buang na diris Boy Buang mga igala kay abot weekly na ni yang sige practice sa virtual DJ. Ganahan ko na siya mahimong DJ sama nato, pero di siya kaapa sa tong nawong. Okay? So, dara! So, dagan na salamat sa naghatag og snacks, no? Naibong ko kaganiha mga igala, nga na dyan naghatag diri kaganiha, dara? Ato gining gi-vlog, no? Para mapasalamatan sa nato sila. So, na sila drinks nga gihatag og precious cake diri. Wow! Lami kayo, ato nang kanon karon mga igala, no? So, mamalit sa tagsudan, kay manihapon ta. Mga unsa ta, o sa tanakan-on, kay dessert na ilang gihatag nga snack. And pwede gina kong hibong nga mga igala, nga nung nagaton man sila snack diri sa boarding house, nagsarap na sila magpa-snack, ayo no? Atong mga fans. Mga fans, dagan ng salamat dahil sa nagato diri sa boarding house. So kamo, ignaway gana mo. Iato diya, bisan diya eh. Sa pitra ko sa UC no, pakita lang. Nasa diri si Boy Bong, if gana mo makakita sa iyang dagway. So dagan kay salamat no, again sa nagatod, ani ECLC student sa community love. Oh, hindi ko itong boarding house, kaya laging So anyway, mga ikala, no, mamalitag sudan, ubalik ko ninyo sa akong pagpanihapon karon. Then naibong jud ko nganong dagad kay nilang gihatod kay mao di ay pwerte ding daghanas ilang ipa-edit og ipasimo karon. So katong nga magpa-edit og mapahimo sa ilang mga school projects, no. Pili kay mohimo og tabang si Biboy Bugoy, na kay bawo na mo sa inyong dadon. Kay willing sa gaming kaon. So padayon niya po daw ikala sa ano? So pare sa konsulan kay mga on karon at kalawang ilang gihatod. Here we go. Yes! Focus down, focus. Yes. So hello, what's up mga igala no? Nakapalit na tag-sudan. So atong sudan kan unon ug lamunon karong gabi una kay dessert na ilang gihatod. So dara ang ilang gihatod ganiya sa atong mga fans no. Mga fans. Focus it out. So dara, sila gihatod nga cake mga igala. So amo nang lamutakon ni Boy Buang. So before nga ta kay nasa siya banisan ko sa pagkaon mga igala kay karon taod-taod bani ko ninyo kay mag-edit ko sa mga videos nga kuan dagatag i-edit karon mga igala no kay inani jud ni vlogger siguro kay bago pa man ikuno sugod niya og naitaw sa luyo nga magkiat-kiat ninyo dunggaba na dito eh. So inani jud kaon daan before dayon edit ka videos, pakatog na ka mga alas 12 sa gabi di mata na sa ka mga
3 or 4 kay dugay man na save ang mga videos kung mga igala labi na og ang imong lap PC kay dili kayo inana kapaspas mo save dayon i-save na nimo ikaw mag-save niyo 4 mata na sad ka dayon uploading upload mga 7 so adto na ka makapahuway so another video na sa imong imuon dayon cycle so if mag YouTube lagi ka magigala niya if mag vlogger ka siguro para sa ako lang ay nagsugod pa man ko almost 2 months, mag 2 months pa ta karong October 17. Kuan gi siguro magigala motivation. Siyempre. Tumasti eh. So, karon part of motivation ang pagkaon nga gihatod nila magigala no. So, dagan kay salamat no. So, padayon ta niya mga ta. Amot lang. So, atangin okay. So, nag-practice na siya at atusan niyang ipuno sa tong vlog mga igala kanang how to be a DJ. So, gi-practicean ako na siya. Kadiyot lagi kayo na siya practice mga igala. Then, iyan ang na-master tanan. So, niresulta na. Nagsugod na siya kabuang. So, hindi mo ganaanan. siguro, ikaw. So, karon mga igala no, mga on sa ta. So, atangin ninyo hapit na maabot ang atong Rode mic. Ato na nag-i-order sa Shopee. Dayon, after ito, unboxing ta. Dayon, ASMR. So, uban pa nga mga videos. O, munindot na atong audio quality. Di sa maani nga, laom kayo, binagbati tagtingog. Di kita mabati mga igala. So, sige tabi, mga on sa ta. Yeah. Daghang salamat kayo usab no. So, ma-motivate jud ka nga mo gasto time, money, o patience sa imong mga views nga maubay-ubay jud sila mga igala. So, para sa time management nako, mas mo focus gipud sad ko sa eskwela. If sa vlog atagan ako 40%, sa eskwela atagan na tong 60% mga igala kay eskwela man jud is for your future man agad mga igala niya. Ang kanang mga uban-uban niya, kadiyot ra na pwede ra na mawasa man niya. Anyway, pwede nagkaon mga igala no kay dagang itag dito non kayo. So mo gito mao dayng lami kay ilang pagkaon gipaghatod dire kay dagan kay lagi dito non. So, namalit ang sudan niya kanina ay natay lumpia dili mga igala. Di pa ganyan siya mag-focus kaya wala pa tayo lights, no? So, kung mga taong nasa mga igala, dito na agdahag pa, kaya, kung man yung mga panihapon, mabitang inana na sila. So, sudan ko ang tayo, lumpia o tay nga liver. Atay nga liver. Piling ka ningdukan ko I love Shabu. Guys, Oh, isang ka mo sa mga nagiging mag-shabu. so hi Degos galong ano. Thank you so much. Sigardo Heart you. I love Shabu. Pupadayon ka? Kadang yun ako ma-food mga igala. Lumpia ka nasa kuhan sa gawas niya. Beef, meaty kayo sa inside, di ba? Ngunit yung sudaan ang kukudang BE, inaatangi tayo kayo, magbukbang tayo mga lindain nga food. Kaya simbrek na kayo. Layo magkadilis ko ang good.
Buang, mugbo na lagi na eh. So, pag pa makasubscribe mga higala, no? Subscribe mo kay dapat tayo umaabot na dangang video na makalingaw sa ninyo. Siyempre di lang makalinaw pero nasa may mga ideas, mga knowledge, no? So, gasugod ang B-Boy Bugoy TV mga higala ay tungod na rin sa mga hugot lines, no? So, talang doon padayon kay daga man sa tag madawat nga appreciation. Kaya dagang kayo salamat sa sigig appreciate. Labi na sa nang subscribe sa sayo pa. Nga if ka mo nagtanaw man nga video, please subscribe. Ayaw mo papaulhi kay natay uban tang mga videos nga umaabot nga lingaw sad kayo and maka-entertain jud sad sa inyo. Birthday adaran mo, pamina mo. And what's up mga higala? So this is the main event. Mga onami sa ilang gipangatag. Oh? Laksi. Ay! Daghang kay salamat, no? Butang ka lang sa atong fans, no? Nga nagpadaan. Sila si katong taga Isirsi, katong sa short film mo ang ba? Namuman lang. Kick jud siya mga higala. Iba ko nga naghilak na yung maghatag. Second bite! Second bite! Lamit man kay chocolate kay ba? Napumila yung video dahil pakwan, basta na inani. Basta na inani. Bisa pa babuntagay yung gini. So, kung ikone kay gawa sa lami, na-appreciate din ako, no? Nagkakay salamat mga higala, no? Nagsalit. Tsaka ni. Wait, cherry mo ba? Cherry man siguro niya yung mga higala, no? So, daghang salamat sa pagkatod din. Dili lang ko to, bilhin ako ni Padayunon. Bilhin ko to mga higala, kaya bilang taas na sa skin eh. See you on my next video. If bago pa man yung vlog, don't forget to subscribe. Click the notification bell para update mo sa mga bagong videos yung klaro sa manay. Pero matagod entertainment ninyo. Siyempre, hatod nga po kaninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkitisoy B-Boy Bugoy ang mupapas umuwagtang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo kamadugan. Daghang kayong salamat mga higala, labi na sa nagaton ni Ani. Daghang salamat. See you on my next video. Bye-bye. Bye-bye.